Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Og sa iyang tibok pamilya. Og sa tanan usab nga nagsuporta namo pinagi sa Facebook ug sa YouTube. Nagatanaw salamat usab mga igsoon din kamo kanunay gihapon nga nagsuporta. Og sa umalabot Disyembre 29 atong sa Ulogon ang adlaw sa natawhan sa atong labang magtutudlo, ika-82 na kana ka selebrasyon mga igsoon. So hinaot ang matag usa kita makita-kita pohon. Umalabot utrohon ko Disyembre 29. So aron sa pagpadayon sa paghisgot sa timay hatag ko mga igsoon sa kauban nga mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagalan o igsoon ginusab si Brady Romira kamus katambayayon na usab karon sa pagatuod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat sa tawo ngadto sa kaluwasan ug karon magpailapang sa pagka-ministro. Kumusta kaninyo mga kagalan o kaigsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga may usa nga makiguban ning takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermoines Macarayo. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsuonan ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa pagtumag nato sa mga isyu sa atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio kunya atong lakbitan ang iyahang mga isyu uban o pagsupak niya sa PBCM pero atong ipadayag sab sa mga nagsunod sa atong programa nga kung nabati man kanunay ug makita man sa Facebook ug makita sa YouTube ang atong mga programa din naisgutan nato ang mga isyu nga gibuhian ni Mitchell Bendilio dinhi sa PBCM o sa mga ministro sa PBCM labos tanan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga iyang gipaningkamutan nga mabungkag maguba ang doktrina sa PBCM pinaagi sa iyang mga pagsupak. Pero katungod na niya ang pag-atake sa PBCM, katungod po nato ang pagtubag kay nalatin sa Philippine Constitution sa makadaghanan nato nga gipadayag sa kahanginan sa Article 3, Section 4, Section 5 doon ay freedom of speech, doon na po freedom of religion. Busa katungod sa matag usa ka baruganan din musupak sama sa gihimo ni Mitchell Bendilio sa iyang pagsupak sa atong doktrina o sa ngalan nga siya dili kauban nato sa PBCM o kita dunay pagtubag o sa iyang mga giatake diri kanato tungod kay kita dili po niya kauban sa iyang pagtulona sa iyang baruganan ingon ana ra nga sistema pero dili kalikayan tungod kay sa wala pa niyang atong panahon karon daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo sa tanan nga nagsunod Brad Hernan, Brad Rumi, Brad Gisrel ang atong pagpadayag mao nga kaya mabati magud kanunay sa atong mga nagsunod sa atong programa diri sa Power Radio o naglantaw sa Facebook. Makaingon sila nganong si Mitchell Bendilio raman ang ilang gahisgutan niya sa unsang paagi nga naingon ana man gyud na sila sistema. Ang among ipasabot niya na mga kahigalaan nga nagsunod sa o naglantaw sa Facebook o nagsunod kanunay sa programa sa PBCM. Gitagna na daan sa Biblia. Unsay tagna sa Biblia Brad Rumi kun atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Ato lang pagabasahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1 bersikulo 9 nagingon dinhi. Ang namao kaniadto mamao man ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitagna na nga ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Sa nakasulat sa Biblia, kung atong susihon, ato sang ipadayag nganong naingon ani sistema nga aduna may mga tawo nga musupak sa dapit sa Espiritu Santo sa pagpamatuod o kana usana ang kanunay ninyo nabati nga among ikatunbagay dinhi sa ere si Mitchell Bendilio. Sa balaang kasulatan dunay giingon nga ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma ug walay butang nga bag-o alang sa lalom sa adlaw. Unsa man ang nakasulat sa balaang kasulatan ngano nga naingon ani nga sistema og asa gipadapat kana. Kung asa gipadapat kana, dili kalikayan nga nining panahon na karon wala ta sa panahon sa mga apostolis sa atong Ginoong Kristo. Ni sa panahon diin ang atong Ginoong Kristo nakig-uban sa mga apostolis dinhi sa kalibutan. Sa wala pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan ni ang mga apostolis ug wala pa ning atong kapanahonan karon. Diin mabati og mapaminawan sa nagsunod sa atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa atong pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bendilio. Kung asa na gipadapat nga dunay nahitabo sa una nga mahibalik gihapon, manumbalik. Adunay mga panghitabo nga masinati lang gihapon.
Mao ning giingon sa Ecclesiastes kapitulo 4 bersikulo 15 giingon sa pagpahayag sa Biblia. I considered, sahon ako sa English, sa Holy Bible giingon sa pagpahayag. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli sa iyang dapit. Sa tagna sa Biblia dunay first child ug dunay second child. Katong second child mopuli to sa first child. Nga kung asa ni ang gitawag og first child dinhi sa tagna sa nakasulat sa Isaiah chapter 9 verse 6 giingon, For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa ato pa, giingon sa pagpahayag sa atong nabasa sa tagna, nga giingon diha sa tagna nga atong nabasa, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong siyang abaga, ug pagatawgon ang iyang ngalan kahibulongan magtatambag Dios nga magagahom amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Busa, sa tagna sa Biblia, kini mao ang giingon nga first child. Susihon ta lang ni karon kung asa ni natunong. Unya, unsa pod ang mga nasinatian ni ining first child ug unsa pod ang nasinatian sa mga nagsunod ni ini. Ato lang at ato laging ipadayag na diri sa ire. Ingon nga dili malikayan nganong nahitabo ni tali kanato sa pastor nga si Mitchell Bendilio og tali sa PBCM. Ato lang gikuha ang mga nakasulat sa balaang kasulatan. Dunay first child sa atong basa nga nakasulat sa Biblia, ihatag diay na giingon nga usa ka bata nga matawo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Hain pa ang tagna nga katumanan ni ining first child, Brad Hirnan, kung atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Basahon ta lang Brad Macarayo ang Isayas kapitulo 7 bersikulo 14 mao kini ang atong mabasa mga igsoon. Busa ang Ginoo gayod, moy mohatag kaninyo og usa ka timan aniya karon ang usa ka ulay manamkon og magaanak og usa ka anak nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Mao kana Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan duna di ay usa ka bata nga matao o sa gibasa mo kaganiha o karon bag-o pa lang Brad Hirnan nga dunay usa ka birhen nga ulay nga magasamkon og mag-anak sa usa ka bata nga lalaki og pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Sa pagkatuman na Brad Israel, asa natuman ning giigon nga usa ka bata nga lalaki nga igaanak tawgon siya og Emmanuel. Ato lang basahon diri Brad Macarayo sa nakasulat sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 lapos na nato sa 23 giingon. Ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi Siya hingkaplagan. sa Espiritu Santo ug si Jose nga iyang bana sanglit tawo man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya, nakauna-una sa pakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Ug igaanak niya ang usa ka bata ug iyang ang imong pagatawgon Hesus, iyang ngalan pagatawgon mo Hesus, kay siya mao ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tanawa usa ka birhen magsamkon og mag-anak ug usa ka anak nga lalaki, ang iyang ngalan pagatawgong Emmanuel, nga ang kahulugan niini ang Dios uban kanato. Busa gibasa sa nakasulat giingon nga og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan Hesus, kay siya mauman ang magaluwas ang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon sa ato pa, kini di ay giingon nga igaanak ni Maria ang usa ka anak nga lalaki, diin gipahibalo sa manulunda ngadto ni Jose. Sa katulugon sa atong nabasa sa Biblia nahitabo dito tuman
sa ato pa pag-ingon tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagis propeta nga nag-ingon. Mao na ni ang gisultis propeta sa Ginoo pinaagis propeta tan-awa usa ka birhen magasamkon o magaanak sa usa ka lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel. Mao na tong nas Isaias 7:14. Kung tan-aw nimo sa bersikulo 23 dunay gamay kaayong letra nga I. Kung imong lantaw kung imong lantaw na didto sa footnote naa diha nakasulat ang Isaias naa diha sa Isaias 7:14. Busa nahibalo ang mga scholar sa Biblia didto ni sa atong Ginoong Kristo tong didto ni sa nakasulat sa Isaias 7:14. Busa gibutangag footnote pagtabang na sa mga magbasa sa Biblia nga para madali og asa na gikuha og asa nang gisulti sa propeta. Tuad didto sa Isaias 7:14. Busa ang kahulugan sa Emmanuel ang Dios uban kanato. Sa katumanan mao ang atong Ginoong Kristo. Pag-abot sa tukmang panahon mo natong natawo na. Natawo na pag-abot sa tukmang panahon ang gitagna dito sa Isaias 9:6 ug Isaias 7:14. Sa pruiba ni anak Brad Rumi. Atong pagabasahon Brad Makarayo kining nakasulat sa Galacia sa iyang kapitulo 4 bersikulo 4 nagingon. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Dios nipadala sa iyang anak nga natawo og babae. Natawo ilalom sa kasuguan. Busa, mo na ng pag-abot sa tukmang panahon, matod pa ni Pablo, ang Dios ipadala sa iyang anak nga natawo og babae. Asa man na mabasa? Dito sa nakasulat sa Isaias 9:6. Sa atong nabasa kaganiha sa tagna. Mo tong among giingon nga first child. Muna'y giingon nga sa katumanan mao ang atong Ginoong Kristo. Nga kung balikan ang Ecclesiastes 4:15 I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa ato pang second child mo puli sa first child pulihan di ay ang dapit sa atong Ginoong Hesus Kristo daan na sa tagna pa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon ang nakasulat sa Biblia, giingon man sa Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamao ugma. Sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo, dinhi siya sa kalibutan, dunay manumbalik nga masinatian sa tao labi na sa mga pagpamatuod. Ato man unya nga ato man ang ipadayag unya sa unahan. Ayon pa ang tagna nga nagtumbok tali kang Kristo og sa dapit sa Espiritu Santo, Brad Hernan. Basahon ta Brad Makarayo ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 sa King James Version or sa ikaduhang hubad sa King James Version sa sitas nga akong nasitar. Nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa batanon ang ikaduha nga mitindog puli kaniya sa iyang dapit. Busa giingon nga katong diha sa kanhing panahon. Giingon sa pagpahig palihog pagbasa Brad Hernan sa 3:15. 3:15 sa mao nga sa Ecclesiastes. Brad Makarayo mo kani atong pagabasahon. Kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga malabot pa diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na mao kana Brad Makarayo. Busa mo ni ang tagna nga giingon nga naa sa nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamaugma. Asa ang gikumparahan? Asa ang gipasabot ni ana? Sa nakasulat sa Biblia, sa gibasa ni Brad Hernan, naay diha na sa kanhing panahon. Unya, doon na po'y giingon og kana nga umalabot pa. Diha man sa kanhing panahon og gipangita sa Dios pag-usab katong miagi na. Hain man ang miagi na. Mao tong mga kasaysayan. Mao tong naa ni ana makita niya ng diha na sa kanhing panahon. Unya, hain man ang giingon gipangita pag-usab kadtong miagi na. Mutong nas Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamao ugma. Hain ba nang giingon nga gipangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Mao nang giingon nga pag dunay masinatian nato nga manumbalik nga atong masinatian, mao na nang giingon og kana nga umalabot pa. Karon hain ba ning gitawag og kinsa ning giingon nga diha sa kanhing panahon sa tagna Brad kanang nabasa sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 ni Brad Hernan nga diha sa kanhing panahon. Asa ning o kinsa ning diha sa kanhing panahon Brad Jisrael kay susiho nato kung kinsa dayon ning giingon nga umalabot. Sa kaning panahon nga gisulti sa gibasa ni Brad Hernan Brad Makarayo,
Ang Bethlehem Ephrata na Brad Makarayong. Diha sa maunan diha sa kanhing panahon nga mugawas diha sa taliwala sa linibo nga mga banay sa Huda diha sa Oo. Bethlehem Ephrata unsay prueba? Yeah. Sa Mikias Kapitulo 5 versikulo 2 giingon, apan ikaw Bethlehem Ephrata, ikaw maoy usa ka diutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga mga banay sa Huda gikan kanimo. Dunay usa nga mogula nganhi kanako nga mahimog mamamando sa Israel kansang kaagi sa kagikanan gikan sa kanhing panahon gikan sa walay katapusan. Oh, busa sa nabasa sa Biblia, dunay giingon nga apan ikaw Bethlehem Ephrata diha sa ikaw nga maoy jutay nga lungsod man na. Kanang Bethlehem Ephrata lungsod na. Diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo niadtong linibo taliwala sa linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Katong usa nga mugula nga mahimong magmamando sa Israel, mao ning giingon kang kinsang kaagi sa kagikanan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Mao nang giingon sa Ecclesiastes 3:15 nga katong diha sa kanhing panahon mao dining mugula diha sa taliwala sa linibo nga mga banay sa Huda didto sa lungsod sa Bethlehem Ephrata. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mao diining mahimong magmamando sa Israel. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, mao nay giingon sa tagna. Karon sa pagkatuma na, Brad Hernan, hayan ba kini natuman kining giingon nga mahimong magmamando sa Israel? Diha siya mugula taliwala. Diha mugula sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda didto sa lungsod sa Bethlehem Ephrata sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Basahon ta Brad Makarayo kung disa ka na natuman ang maong tagna sa gibasa sa atong igsuon Brad Zisrael Makarayo sa 5:2 sa Mikias 3 sa Mateo Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 6 ang atong pagabasahon. Og sa gianak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea. Sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tan-awa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem. Nga na nag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudyo? Kay nakita namo ang iyang mga bituon didto sa sidlakan og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibok Jerusalem uban kaniya og sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa gianak ang Kristo nga mao si Ginoong Kristo. Og sila mingon kaniya sa Bethlehem sa Judea, mao man kini ang mahisulat pinaagi sa propeta nga nag-ingon, punto og ikaw o Bethlehem sa yuta sa Judea sapagkat tinuod dili mao ang labing diutay sa mga punuan sa Huda kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao di ay nang giingon nga ang kanang hisgutan diha nga mahimong magmamando sa Israel nga mugula taliwala sa linibo nga banay sa Huda didto sa lungsod sa Bethlehem Ephrata sa Huda. Mauna ang atong Ginoong Hesukristo. Maunang diha na sa kanhing panahon. Mao bitaw nga ang atong Ginoong Kristo nag-ingon sa 17:5 sa Juan, giingon, amahan ko, pasidunggi ako ni anang kadungganan nagihuptan ko kaniya tuuban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Mao nang giingon nga diha na sa kanhing panahon. Unya kay do na may giingon nga umalabot. Mao nang amo karon nga gipadayag sa ire, ang purpose namo ani nagpamatuon mi. Kay ato bang lion, atong lantawon, unsay na sinati ni atong mga nagsunod sa atong Ginoong Kristo sa una, ug unsay nasinatian sa atong Ginoong Kristo, ug unsa po'y ato pong mahibaw-an ni atong panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay ato po dahil susun ang dapit karon nganong naingon ani pod ang sistema tali sa mga ministro sa PBCM og si Mitchell Bindilio nga binayloay sa rason. Ingon ana ra ang atong ipadayag diri sa ere. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia Brad Rome. Natong susihon, asa ba ang nakasulat? Asa ba ang kining gitawag nga duha ni kanang giingon nga umalabot, mao man ang giingon nga ikaduhang bata nga mutindog puli sa unang bata. Gumikan kay ang atong Ginoong Kristo mao ang first child. Siya mao ang nahibalo kung kinsa ang second child.
Unya kayang second child mo puli man sa iyang dapit dinhi sa kalibutan. Atong susihon. Kinsa ba ang mupuli sa atong Ginoong Hesukristo kun ang atong Ginoong Hesukristo maoy atong paminawan o atong sundan ang iyang gisulti Brad Rome. Kinsay katumanan sa second child kun atong susihon tungod kay ang second child mupuli sa ato pa atong tan-awon kung kinsa ang gitudlo ni Kristo nga iyang kapuli dinhi sa kalibutan. Ato lang basahon Brad Makarayo kining basahon sa ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 26 atong pagbasahon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ako ninyo. Apan kung makagikan nagani ako ang manlalaban magdadadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala samahan puli kanako. Siya ang magtutudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Mo kana Brad Makarayo ang nakasulat. Busa, ang katumanan di ay ni adto di ay gitawag nga second child mautong umalabot sa katumanan mauto ang Espiritu Santo. Na dinhi natakaron kay ang katumanan mauman ang nang tagna wala pang atong Ginoo mo tungha sa kalibutan. Gitagna na daan. Gipadayag na daan ba nga dunay panahon sa Espiritu Santo ug dunay poy panahon sa atong Ginoong Kristo. Sa pagtagna lang dunay first child ug dunay second child. Ang katong first child diya sa kanhing panahon ug dunay umalabot, ang umalabot nagtumbok sa Espiritu Santo nga mupuli sa atong Ginoong Kristo nga ipadala sa amahan puli sa atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Wala pa taingon nga nagdoktrina ta, gipadayag ta lang ni Brad Hernan, Brad Rome, Brad Jisrael ang panahon sa dapit kang sa atong Ginoong Kristo o sa dapit sa Espiritu Santo. Ug unsay masinati niya pa ta. Wala pa ta magdoktrina. Nganong naingon ani nga sistema ang atua lang mao ni gipadayag nato kay atong ipabati o para malantaw o mabati sa mga nagsunod sa atong programa. Nganong naingon ani sistema ang tinubagay nato tali ni Mitchell Bindilio o tali pod kanato nga mga ministro sa PBCM. Ingon ana ra. Unsa di ay naa sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang naa sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa pag-abot na niya, una, unsa mga tinun-an niya nga nagsunod niya ug katong mga tao nga dili nagtuo sa atong Ginoong Kristo. Tali sa atong Ginoong Kristo tungod kay kun atong idetalye ang nining kagabhion karon ang kasaysayan sa panahon nga ang ato Hesus Kristo nagbatog mga tinun-an o nagbaton sa iyang mga tinun-an dinhi sa kalibutan, dili ta mahutdan tag oras. Mo na nga ato lamang pangkwaon ang punto unsay nahitabo sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Nganong giingon pod sa Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Sa dinhi pa ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan, sa pagkatuman na sa tagna, din iyang gikauban ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Kristo nakasagumak na sa mga pagtamay, pagbiay-biay, pagbugal-bugal ang atong Ginoong Kristo. Maora man na. Pagtamay, pagbugal-bugal, pagpasipala, maora man na. Maora na siya. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, nasinatian ba na sa atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan, Brad Hernan, o wala? Oo, Brad Makarayo, na sinatian ang pagpasipala. Ato lamang basahon ang Santiago Kapitulo 2, versikulo 7 sa buhing pulong mga igsoon nga Biblia mao kini ang atong matagad. Og kasagaran ra ba sila mao ang tigpasipala kang Hesukristo kansang halangdungalan inyong gidala. Nana, nagkinahinay nagkaduol. Ato nang gipadayag Brad Hernan sa panahon sa atong Hesus Kristo pagtungha niya sa kalibutan. Ang kalabutan sa mga tao tali didto sa mga tinun-an ni Kristo ang ilang gi-contribute. Mao ang pagpasipala sa atong Hesus Kristo. Pagtamay, pagbugal-bugal, pagsulpak sa ngalan nga dili sila magtutuo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ug bisan pa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nakasagumak gyapon ni anang mga pagtamay, pagbugal-bugal sa ilang pagpamatod sa dapit sa atong Hesus Kristo,
Mokuha tag usa, gipadayag ba gina sa usa sa mga tinun-an o apostolis sa atong Ginoong Kristo, Brad Jisrael? Gipadayag Brad Makarayo. Ni atong basahon diri sa Biblia sa Kristohaning katilingban sa unang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 2 gingon. Dihang gitamay og gibugal-bugalan mi sa Pilipos, sumala sa inyong nahibaw-an, misamot ang among kalig-on ng asmi sa pagpadayag kaninyo sa anghel sa Dios. Oh, busa, sa diha nga nagpamatuod sila dito sa dapit sa Filipos, gitamay o gibugal-bugalan sila. Sa ilang pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo, na sinati na, kaya kung doon na pa'y mga radio station sa una, o mga telebisyon, kung na pa'y Facebook sa una, makita na to na ron. Malantaw ang mga kaagi ba nila. O giunsa sila pagtamay, giunsa pagbugal-bugal, giunsa pagpasipala sa mga tao nga dili magtotoo ang atong Ginoong Kristo. Kaya ang paglantaw nila sa atong Ginoong Kristo ay nagpaka-Diyos lang. Pero dili Diyos para sa mga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo. Unsay prueba ni ana? Unsa di ay pagtuo o paglantaw sa mga tao, Brad Rumi, nga nihimo sa pagpasipala o pagtamay sa mga apostoles, tungod kay nagsunod sila sa ilang gipasipalahan nga ngalan nga mong atong Ginoong Kristo. Unsa di ay paglantaw sa mga nagtamay o nagbugal-bugal o nagpasipala sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, Brad Rumi. Tao ra gid ang ilang paglantaw sa atong Ginoo sa unang panahon, Brad Makarayo. Ato lang pagabasahon kining nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 10 bersikulo 32 hangtod sa 33 na gingon dinhi. O kanila si Jesus mitubag nga nagingon, gipakitaan ko kamo daghang mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyo akong batuon sa 33. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, baton ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo kun dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpakadiyos nga tawo karaman unta. O tuan na. Bisan pa ang atong Ginoong Kristo, kita nato ang kasaysayan. Bisan to walay Facebook nga makita nato sa kasaysayan sa atong Ginoong Kristo sa tinuod nga pagkaistorya mura sa Facebook kay kun atong lantaw ang kuan lang sa mga kasaysayan nila ato lang nabasa. Pero ang ilabang mga reaksyon, ang ilang mga hulagway sa una o giunsa pagsulti, pagpasipala sa mga magsusupak ni Kristo sa una ang atong Ginoong Kristo dili nato makita. Pero ang atong nabasa mahanduraw sa atong panumduman kung unsa ka grabe ka mga pagsupak sa mga tao sa unang panahon sa dapit sa atong Ginoong Kristo. Katong dili magtotoo. Para nila ang atong Ginoong Kristo nagpakadiyos nga tao ra. Mao na ilang prinsipyo. Ang atong Ginoong Kristo nagpakita nagmaayong buhat pero wala lang tawa sa mga tao nga magsusupak. Nangutana ang atong Ginoong Kristo, unsa man niining buhata gipakitaan tanamog maayong buhat, unsa pa man niining buhata ang inyong tinguha nga ako inyong pagapatyon. Batuon ikaw namo dili tungod sa pagbuhat og maayo kundi sa pag ikaw nagpasipala nga tao karaman unta. Usa ka pagpasipala di ay para nila nga ang atong Ginoong Kristo Dios sa atong nabasa pero wala pa man ta nakaprove binaagi sa Biblia ang atong gipabati sa nagsunod sa atong programa. Bisan tuod og ato nang nasayra na atong Ginoong Kristo Dios. Pero ang PBCM sa among pagwali manggod sa intro palang daan sa pagsugod namo mga pagtulunan lang, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, nga puro mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon ka na dili aron supakon ang Biblia. Busa, atong ipadayag. Sa mga dili magtotoo, si Kristo nagpakadiyos. Doon na ba'y atong malantaw, nganong niabot na sa unahuna, nga nagpakadiyos nga tao raman unta. Sa ato pa, ang atong Ginoong Kristo, naagid ay naglili og naglantaw ani og nagsunod nga ang ilang paglantaw kang Kristo dili samas magsusupak o dili magtotoo kun dili ang ilang paglantaw ni Kristo Dios gyud og maunay gitarget sa mga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo sa unang kapanahonan. Karon ang pangutana, Brad Hernan, unsa ba di ay ang paglantaw sa mga tao di ay sa unang panahon nga nagsunod sa atong Ginoong Kristo sama ni apostol nga si Pablo? Sa iyang gisulti, unsa ang ilang pag-ilan na sa atong Ginoong Kristo?
Brad Macarayo, bisan dunay panahon nga sila nag-ila nga tao nga diin mo'y rason usab nga hinuon mo'y rason nga gibato siya, pero sukwahi sa pagbato sa taliwala nga ang atong Ginoong Jesucristo giila og gisunod sa atong mga kanhi mga apostoles niya mo kani atong mabasa sa o ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 16 mga igsoon. Busa sukad karon among mahibaluan nga ang tao dili sumala sa tawhanong pag-ila og bisan tuod dihay panahon nga si Kristo matud pa ni Apostol Pablo among nahibaluan sumala sa tawhanong pag-ila karon wala na kami mag-ila kaniya sa ingon. Busa, mo nang giingon ni Brad Hernan. Nga sa panahon sa mga apostoles na ay panahon nga ilang giila si Kristo sa tawhanong pag-ila. Kalibil sila atong tao, mga tao bang nagsupak ni Kristo nga ang ilang paglantaw ni Kristo nagpakadiyos nga tao ra man unta. Bisang nagpakita si Kristo maimbinuhatan dili lang taon kay ilang gilantaw tuag yun sa pagkadiyos ni sa atong Ginoo Kristo. Ilang gi-question. Sa ilang pag-question wala sila maglantaw sa mga maayong nabuhat sa atong Ginoo Kristo. Ang ilang gibutang sila hunahuna og ang ilang gipanulti, nagnunot ang ilang hunahuna kasing-kasing og ang ilang gisulti. Ang ilang gisulti mao nga ang atong Ginoo Kristo nagpakadiyos, nagpasipala, pagpasipala ang gibuhat ni Kristo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero sa paglantaw sa mga apostoles sa atong Ginoo Kristo, nanangtang og nabunghi sila. Gikalimtan nila ang ilang paglantaw ni Kristo sa tawhanong pag-ila, wala na sila mag-ila sa atong Ginoo Kristo ingon sa tawhanon nga paglantaw. Unsa na ang ilang paglantaw di ay Brad Jezreel kung atong susihon ang nakasulat sa Biblia. Ang pagtanaw nila ngadto kang Ginoong Kristo Brad Macarayo, Dios na Brad Macarayo. Niatong basahon diri sa Biblia ang Katoliko nga dunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal Rosales sa gipanagusahan sa pagsulat sa mga scholar sa Biblia o Protestante sa Juan kapitulo 1 bersikulo Mga Protestante o Katoliko. Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Wala pagay tawo nga nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan nga maoy nagpadala kaniya. Busa sa atong nabasa nga nakasulat nga wala pa kayo tao nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan mo nagpaila kaniya. Busa, bugtong anak nga Dios. Maunang pagtuo sa mga tinun-an sa atong Ginoo Kristo. Diha nato mo nay gipasabot ni Pablo, dihay panahon nga si Kristo giila namo sa tawhanong pag-ila. Di mi mo tuo nga si Kristo Dios. Pero kami wala nami mag-ila nga si Kristo dili Dios. Kay para kanila gipadayag na bugtong anak nga Dios. Sa ato pa, ang atong Ginoo Kristo Dios para sa mga apostoles nga nagtuo na, pero ang mga taong wala nakapanangtang sa ilang paglantaw kang Kristo, tao lang si Kristo motong nakabuhi og pasipala. Mga pagsupak, mga atake. Kaya kung doon na pa'y registration lagi sa una, grabing tinubagay sa mga apostoles ni sa atong Ginoo Kristo o tali sa mga magsusupak. Mo na makita. Kung doon na pa'y Facebook sa unang panahon, awan na malantaw na nato og unsay kaagi, unsay reaksyon sa mga apostoles sa diha nga mo pamatuod sila sa dapit sa atong Ginoo Kristo og unsa po'y reaksyon nga dagway og mga lihok sa kamot og lihok sa lawas diin ilang pamugatan ang ilang gisulti sa pagsupak ug ang mga apostoles sa pagpamugat po nila sa pagpadayag po pagdipinsa tali sa atong Ginoong Kristo. Mao na ang kalainan lang nato karon ug sa panahon sa mga apostoles wala ang Facebook sa ilang panahon Brad Hernan, Brad Romy, Brad Jezreel. Pero niining panahon natay mga registration karon, nanay mga registration pero sa una walay mga registration. Busa mauna pero ang kasaysayan mao ni tali sa tinubagay, tali sa pagsupak o sa mga nagtuo sa atong Ginoong Kristo na mo nang giigon sa panahon sa mga apostoles sa makadaghan namong pagtuon sa King James Version nga doon na sila hinagiban sa kamot nga wala og tuo sa ikaduhang Korinto 6 versikulo 7 sa ikaduhang Korinto 4 ug 5 nilumpagay sila sa rason sa katilingbang Kristohanon mangguba sila og katarungan diha sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 hangtod sa kapitulo 10 bersikulo 4 ug 5. Ingon ni ana ginub-ana ito sila sa rason sa unang panahon.
Ngano man, doon na may magsusupak. Mo nang giingon sa Ecclesiastes 1:9, ang namao kaniadto, mamao ugma, o giingon diha man sa kanhing panahon, mao na ang atong Jesucristo, o katong umalabot ta mao nang Espiritu Santo, katong pagtungha ni Kristo sa kalibutan, gipangita sa Dios pag-usab, katong miagi na, katong mga kasaysayan, tali sa pagdepensa sa mga nagtuo, o tali sa nagsupak, manumbalik. Pero asa ng kasaysayan? Nga may tabo, tuan na po natunong sa dapit sa giingon ni Kristo, Espiritu Santo nga kapuli niya nga ipadala sa amahan dinhi sa kalibutan. Juan 14, versikulo 25 hangtod sa versikulo 26. Ingon ni ana nga sistema nga nakasulat sa Biblia. Ngani sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo? Nganong gitandog? Ha? Batuon ikaw namo dili tungod sa iyong pagbuhat og maayo, nasayon sila. Ang mga dili magtotoo sa una. Basahan ni pagbalik ang Juan 10, versikulo 32 o 33, di ba giingon? Si Jesus mayon kaila. Giingon sa mga Hudiyo, kung imong basahon ang nakasulat, balikan gyud nato. Unsay gisulti? Na sa mga Hudiyo nasayon sila nga atong Jesucristo nakabuhat og maayo. Giingon no? Og kanila si Jesus mitubag nga nag-ingon, gipakitaan ko kamog mga maayong buhat gikan sa amahan. Unsa ba niining buhata ang hinungdan nga tungod dinhi? Inyo akong pagabatoon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, baton ikaw namo dili tungod sa iyong pagbuhat og maayo. Nasayon sila. Nga si Kristo dunay mga nabuhat nga maayo. Pero negative ang ilang gipakita. Kung dili tungod sa pagpasipala batok sa Dios, kay ikaw nagpasipala, nga kay nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Mao nay ilang nakakita sila. Dayag ba? Pero wala nila ibutang. Bisan si Kristo nakabuhat og maayo, ngani ang mga tinun-an diha naglantaw. Ang mga tinun-an sa atong Jesucristo una, diha dayon nahimugso ang pagtuo sa mga tinun-an ni Kristo nga siya dili di ay sa tawhanon lang. Ang atong Jesucristo ordinaryo nga tao lamang nga sama kanato kun dili Dios na ang ilang pag-ila. Ngano gilantaw nila ang maayong buhat sa atong Jesucristo, kay ang atong Jesucristo nagpadayag. Matod pa ipalantaw ang mga buhat niya. Unsay prueba ni anak Brad Rome nga gisulti na sa atong Jesucristo? Ato lang basahon kining nakasulat sa Juan Brad Macarayo sa iyang kapitulo 14. Bersikulo 11 nagaingon dinhi, tuhoy ako ninyo nga ako anaa sa amahan og nga ang amahan aniya kanako, o kun dili man tuhoy ako ninyo tungod sa maong mga buhat. Busa. Ato pa tuhi ako niyo ako sa amahan, o kun dili man tuhi ako tungod sa akong mga binuhatan. Busa. Mao nay gilantaw sa buhat nga maayo, gilantaw sa mga tinun-an sa atong Jesucristo. Sa pag-ila ni Kristo, giila na ang atong Jesucristo sa mga tinun-an niya nga ang atong Jesucristo Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tualang ang dakong problema sa mga magsusupak. Kaya ang mga magsusupak mga taki gina sa atong Jesucristo. Mobuhi ganig bato unsa nakahinuon ang mga istoryang di maayo. Nga ilang mo nang giingon ni Apostol Santiago nga doon nagi mga tao nga nagbuhat, aduna nagi mga tao nga nagpasipala sa ngalan nga gidala sa mga tinun-an, ngalan sa atong Ginoong Kristo, sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero ang atong Ginoong Kristo, natod pa niya, tuuhi ko tungod sa akong mga buhat. Daghan ba di ay ang mga buhat sa atong Ginoong Kristo, Brad Jezreel, kung atong sesyon ang nakasulat sa balaang kasulatan, nga buhat nga maayo, og ato ring isunod unsa ng buhat nga mga binuhatan sa atong Ginoong Kristo nga matupatuuhi ako ninyo. Naaba sa Biblia, Brad Jezreel. Na atong basahon diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 21 bersikulo 25 gingon, ug daghan pa usab ang mga butang nga gibuhat ni Jesus. Konsulaton ang matag-usa niini mao'y akong pagunahuna nga bisan pa ang kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga basahon nga masulat. Busa sa nakasulat sa Biblia nga giingon daghan pa ang mga buhat ni Jesus, konsulaton pa ang matag-usa bisan pa ang kalibutan dili paigong kasudlan sa mga basahon sa mga nasulat sa iyang gibuhat. Unsa ba ang mga gibuhat sa atong Ginoong Kristo, Brad Hernan, kung atong solusyon nakasulat sa Biblia? Usaran niya na Brad Macarayo ang mga milagro. Basahon ta lang sa Juan kapitulo 20 bersikulo 30 mao kini ang atong babasa. Sa atubangan sa mga tinun-an gipanghimo ni Hesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala may sulat niining basahona. Busa sa nakasulat sa atong nabasa, mga milagro ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Mga pagbuhat og maayo, daghang natabangan niya nga napabalik
niya ang kabaskog sa lawas sa tao. Unya iyang napakuan, iyang napaayo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Bisan pa ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo siya naghatag sa sugo nga naa sila sa pagwali ug naapod sila sa pagpangayo og mga balatian. Unsay prueba ni ana Brad Rumi atong susiyon nakasulat sa Biblia. Atong bagabasahon brad makarayo kini nakasulat sa Lucas ayang kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 2. Nagaingon. Unya ang napulog duha iyang gipatigom ug iyang gihatagan sila gahom ug pagbulutan batok sa tanang mga yayawa ug sa tanang mga sakit ug iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios ug sa pagpangayo sa mga masakiton. Mao kana brad makarayo. Busa mauna nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, doon na nadayoy mga tinun-an niya, ang mga katong nagtuon niya, mga apostoles o ang mga nagsunod sa atong Ginoong Kristo, doon na dayoy gipiyal nga pagpangayo na sa mga balatian sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo, sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon dinhi na ta. Sa panahon sa Espiritu Santo dinhi na. Nganong naingon ani sistema nga dunay tinubagay tali sa kang bindilyo og tali kanamo nga mga ministro sa PBCM tungod kay gipasidaan na daan. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, kanang giingon sa atong Ginoong Jesucristo Juan 14:25 ug 26, dunay kapuli ni Kristo nga mao ang Espiritu Santo sa atong nabasa pagtungha ana duna dayoy mugawas nga mga tawo nga magsusupak ug naa sa matang sa pagsupil naa. Unsay prueba ni ana kung atong susiyon ang nakasulat sa balaang kasulatan Brad Hernan? Basahon ta lang Brad Makarayo ang buhat kapitulo 7 bersikulo 51 mao kini mga igsoon ng atong pagbasahon. Kamong mga tikig og liog nga walay circumcision sa kasing-kasing og sa mga igdulungog kanunay gud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa kinabuhat sa inyong mga ginikanan mo man usab ang inyong ginabuhat. Mao kana Brad Makarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan naa na dayoy ni gawas nga mga tao nga dunay mga tikig og liog nakigbatok sa Espiritu Santo. Napas nakasulat sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32 ug hangtod sa bersikulo 32 kun atong basahon nakasulat sa summarize lang nato para makadaginot tag oras. Kung doon na may gisulti nga dunay mga tao nga musupak batok sa Espiritu Santo nakigbatok kung ang atong Ginoong Kristo diya sa Mateo 12:32 nagsulti magasulti batok sa anak sa tao siya mapasaylo apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo di gyud siya pasayloon bisan ining panahon na karon o ni adtong kapanahonang palaabuton di ba tagdo sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 15 diya sa kanhing panahon og katong o malabot ha. Hain ba nang umalabot? Manang giingon. Magpasipala ka, kang Kristo mapasaylo ka. Mateo 12:32. Apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo dili pasayloon bisan niining panahon na karon o ni adtong kapanahonang palaabuton. Mao nang panahon sa Espiritu Santo palaabuton. Doon nagi mga tao nga makabuhi na pud og pasipala. Makasulti, gipasidaan na. Busa dili nato malikayan nga mao nang mugawa sa baba ni Mitchell Bendelio. Dili lang siya mo too. Ha? Dili lang siya mo dawat. Pero nasa nakasulat sa Biblia, doon na gyoy mga musupak. Sa ato pa, kinsa may supak ko nila og walay panahon sa Espiritu Santo? Ha? Kana kay naa, mo nang giingon sa Mateo 5:18, walay pagasayloan sa kasuguan umbisan sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman tumanon gyud na. Kay doon na may musupak, nagpasabot doon ay kapanahonan. Kay doon ay kapanahonan, doon na gimutungha pod nga magsusupak. Sa panahon ni Kristo, pagtungha niya nitungha po mga magsusupak. Pasipala, pagtamay, ang ilang gibuhian, maog hapon. Na ay giingon sa panahon, umalabot, panahon na sa Espiritu Santo. Mateo 12:32. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, pangutana, kung doon na may mga nakigbatok sa Espiritu Santo, may himuon na pong kasangkapan, Brad Israel nga, maoy mudipinsa, maoy mo pamatuod, maoy mo sagang, sa mga pagtubag, sa mga pasipala, sama sa atong gihimo karon nga mga ministro sa BCM nga atong pagdipinsa.
sa dapit sa Espiritu Santo og atong gitubag ang isyo sa magsusupak nga si Mitchell Bindilio. Ato man ang ipapabati karon kay basin naay karon pa nakalantaw o nakapaminaw sa atong programa nganong gitira nila ni Mitchell Bindilio o haman ang gisulti ni Mitchell Bindilio. Ipabati na mo na karon sa unahan. Niatong basad Brad Makarayo diri sa nakasulat sa unang Pedro 1:12 gingon og Unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12. ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo nagalagad sila sa mga butang nga karon gipahibalo kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Ug para kanamo nga mga PBCM o ministros PBCM sa ato ni natuman Brad Makarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dunay mga tawo nga magwali sa Espiritu Santo og kanato na matuman kanato nga mga ministro matud pa ni Brad Gisril kauban nga ministro. Tinuod man na sa walay ko kaulaw kay among stand sa pagpanghimatod sa dapit sa Espiritu Santo. Nara man nagsupakon og dili. Pero ang ato ang saon na mao maginay stand nato. Doon na manggimugawas nga mga magpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Doon na po'y musupak. Dili na malikaya. Daan pa sa panahon pa sa atong Kristo. Puro mo ay ibutang sa hunahuna ni Mitchell Bindilio ning atong kaatbang nga bisan pa sa mga pagsupak, sa mga dili magtutuo kang Kristo, wala mawala ang pagka-Dios ni Kristo. Ang atong Kristo Dios siyang tinuod. Ingon ana nga sistema. Sa samang pagkaagi bisan pagkapila pa supaka, ang ato lang diha kung nagdipinsa ta og nagwali ta wala sa Biblia mo na nakadakong problema. Og walay mabasa nga dunay magwali sa Espiritu Santo. Ha? O na buritso tag wali sa Espiritu Santo ni pag-abot ana mo dipinsa ta na wala di ay mabasa sa Biblia nga dunay kapuli ni Kristo nga Espiritu Santo sa kalibutan dili ta makagamit og tagna wala tay gibasihan nga mao ang Biblia mo na dakong problema. Pero ang ato pagpamatuod walay ko kaulaw nga mga ministros sa BCM nga nagpamatuod ta tungod kay nay tagna dunay umalabot dunay second child nga sa katumanan gitudlo nga mao ang mupuli sa unang bata katong first child ug ang first child nga mao si Kristo ni gawas nga siya mao ang katumanan sa first child gitudlo niya mao ang Espiritu Santo. O di na karon atong gigon ato pagdipinsa una apot ta nga dunay mga tawo nga magwali. Mao na nga walay ko kaulaw ta nga muklim nga kitay katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo walay ko kaulaw tungod kay nas Biblia. Wala karoy pagtulunan nga wala magamit sa Biblia. Naggamit sa Biblia tanan. Ang duna sila gipasikaran. Sa side po nato sa PBCM, ingon nga nalatin sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5, gitagantag freedom of speech o freedom of religion. Mauna nga kita, dunay kagawasan o katungod sa pagsultipon, tali sa pagpadayag sa atong maruganan. Nikuha man ka sa microphone, Brad Hernan, unsay imong sulti? Ang ako la Brad Makarayo sa gikaingon na nato kadaghana taliwala nga kita nagwali sa dapit sa ikatulo ka panahon sa dapit sa Espiritu Santo dili ginato malikayan nga dunay pipila nga mosupak pipila nga makigdebate o pipila nga mo pasipala sa atong magtutudlo Brad Makarayo. Pero loyo sa ilang mga pagpasipala o pagsupak sana si Mitchell Bindilio karon nga atong nasinati katinubagay nato nining atong mga higayuna karon sa tali sa atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi tali siyang programa nga nagprograma sa diha sa Diskidi Dipulog RPN na diha makita sa Facebook ang iyang pag-atake dito sa magtutudlo kanato nga mga ministro sa PBCM nagpabilin nga nagbarog nga naglawig ang PBCM nga gitukod ni Master ni atong tuig 1967 na rehistro tuig 1971 sa ahensya sa gobyerno Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Busa ang pagtulon ang PBCM gitukod ni Master samang pagkaagi unang-una pagwali sa balita sa Espiritu Santo, pagsangyaw sa pagtulunan sa Kristohanong katilingban og naa na diha gilatid. Bisan pa sa baylos gikarga ni Master ang pagpanambal sa mga balatian sa tao og ang pagwali. Na mabasa sa page 5 sa baylos, sa New Baylos, makita na diha nga ginambiran 1 og 7 nga naa diha nga sa 1 ug 2 lang atong pagabasahon gingon na diha to propagate the faith of the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy and benevolence, to relieve or minimize human sufferings, render medical and dental assistance to the needy and the sick, and to let missionaries make available dental fixtures to dental patients. Sa ato pa nga giingon na diha nga sa pagnumber sa pahina 5 nga sa page 5
nga giingon kana diha una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Mo nang giingon first the name of said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Una, giingon dunay ikaduha nga ang mga katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao nang giingon second that the purpose for which the corporation is formed are mao nang giingon number 1 pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan sa pagkaluoy, pagpasaylo o pagkalulot. Ikaduha, paghupay o pagkunhod sa tawhanong kasakit, paghatag o pagpanambal medikal and dental. Mao na bisag kana lang giingon na gipadayag medical and dental, mao na siya nga duna na dayoy pagpanambal. Mao na nga mugawas luyo ni anang tanan, si Mitchell Bendilio nakapangako pa. Mao nang giingon nga ang PBCM gitukod ni Master dili ingon nga walay tumong. Nitungha nga walay tumong, walay pulos kundili gitukod ni Master ang pagtulunan unang-una. Mao bitaw nga nagdaghan ang PBCM. Unang-una sa mga naglantaw dito ni Master, ang among paglantaw, dihay mga panahon. Nga ang mga nag-una pa kanamo nga PBCM, bisan pa ang mga wala na, diri sa kalibutan karon. Din, mga hamtong na silang nahimong membro sa PBCM. Ni ang among mga ginikanan, dihay mga panahon nga wala sila mag-ila, nga si Master, Dios, kundili, tawhanon lang nga pag-ila nila. Pero miabot ra ang panahon nga wala na nila ilha si Master sa tawhanong pag-ila. Sa samang pagkaagi mao gyapon sa panahon sa atong Jesucristo, walay ko kaulaw na nga pagpadayag sa ere. Walay ko kaulaw bisan pa sa pagsupak ni Mitchell Bendilio karon. Amo na karon ipabati ang ihang pagsupak. Mo na giingon kay ang paglantaw namo mao nang giingon sa nakasulat sa Biblia, unsa day giingon sa nakasulat sa Biblia. Kun atong susihon, Brad Rumi ang giingon sa balaang kasulatan din mauna ang gikuha ag pasipod sa pagtulon ang PBCM. Nga paglantaw nato dito kang Master. Kagahom Brad Makarayo ato lang pagabasahon kini ni kasulat sa Isaias ayang kapitulo 33 bersikulo 13 nagingon. Panimati kamong mga atwa sa halayo unsay akong nahimo o kamo nga niya sa haduol ilha ang akong kagahom. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mauna ang giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga ilha ko ninyo tungod sa akong kagahom. Panimati mong to sa layo unsay akong nahimog kamong niyas duol ilha ang akong kagahom. Mao nang panahon sa atong Jesucristo diha na giila kato ni pagbuhat og nga milagro sa mga sa atong Jesucristo mo to gilantaw sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles sa atong Jesucristo gisugo sa pagpalakaw. Didto nagsumikad nga ang mga apostoles sa atong Jesucristo sa ilang pagwali kabahin na dayon ang pagbuhat og milagro sa unang panahon. Unsay prueba ni ana Brad Hernan kun atong susyon sa panahon sa mga apostoles sa atong Jesucristo dunay nangakabig pinaagi sa pagwali ginamit ang kasulatan pero ato po dayong ipadayag nga duna po'y nangakabig tungod kay nangaayo sila silang balatian ipadayag nato na karon sa ere. Unsay prueba ni ana Brad Hernan? Basahon ta Brad Makarayo ang buhat 17 bersikulo 1 hangtod sa 4 kama 11 hangtod sa 12 ang atong pagabasahon. Og sa hingagianan nila ang Amphipolis og ang Apolonia sila nahiabot sa Tesalonica diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudiyo. Og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod nini. Og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasigkad sa kasulatan. Nga nagsaysay nini og nagpamatuod pinaagi nini nga kinahanglan gayud si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay og siya mingon kaniya. Mimingon, kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo. 4 og ang uban kanila moy imong ingon Brad Makarayo mitoo niya atong tiwason mitoo miipon kang Pablo ug Silas maingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Kristiyanon ug ang daghan sa mga inilang kababayenan. Busa sa di pa rin basahon ng 11-12 Brad Hernan nakabig sila sa pagpamato o pakigbisog ni Pablo. Luyo sa mga magsusupak. Pinasikan sa kasulatan Brad Makarayo. Pinagiswali nagnituo sila. Nagnituo sila. Doon na po'y dili gipaagig debate sa siring lamang, sa pagpadayag lamang. Naminaw ang uban nga kabig ang mga masimbahon. Unsay prueba Brad Hernan?
Basahon ta Brad Bacarayo ang akong giingon nga sitas nga sa buhat 17 11 hangtod sa 12 sumpay og kining mga Hudiyo nga mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonica kay kini sila midawat man sa pulong ubad sa bug-os nga pagka masibuton nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulutan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisulat mga butang nga gisulti kanila 12 busa daghan kanila ang mito uban sa dili diriyot nga mga hamiling babae nga Kristiyanhon og mga lalaki usab mao kana Brad Macarayo. Oh, mo na nga giingon nga dunay nangakabig. Oh, pinaagi sa paggamit sa balaang kasulatan. Pero doon na po'y mga nangakabig sa panahon sa atong Ginoo Kristo nga pinaagis pagtambal nang ayo sila sa balatian. Unsay prueba ni ana Brad Israel kung atong siyo nakasulat sa Biblia? Niya atong basahon Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 32 lapos na ngadto sa 35 gingon. Og nahitabo nga sa naglibot si Pedro sa tanang dapit, siya nahiadto usab sa mga balaan nga nagpuyo sa Lida, ug didto iyang nakita ang usa ka tawo nga ginganlan si Inias, usa ka paralitiko nga nag-ilaid sa iyang higdaanan sulod sa 8 ka tuig, ug si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo na ikaw karon ni Jesucristo bumangon ug hipusa ang imong higdaanan, ug diha mingbangon siya ug nakakita kaniya ang tanan na nagpuyo sa Lida og si Saron og silang nangakabig ngadto sa Ginoo. Busa ang tanan na nagpuyo sa Lida ug sa Saron nangakabig ug nagtuo sa Ginoo. Ngano man tungod kay nakakita sila sa milagro nga gibuhat. Mao nang nas Lucas 9:1 ug 2. Gihatag og gipiyal sa mga apostoles sa atong Jesucristo dito sa kamot sa mga apostoles nagpakita og milagro. Mao po na nga pagtukod ni Master sa PBCM, una, naay nangakabig, pinaagis pagwali, pinanguluhan, sa gipahimutang nga Chief Minister, Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Mao nahitabo kasaysayan sa PBCM. Na membro sa pagwali, doon na po'y nangamimbro, nganong nangabutangan o mga registration ang nagkalain-laing dapit, tungkol kay doon ay daghang PBCM na ng mga dapita. O kanang mga PBCM ang mga dapita, naabot na sa pagwali, naabot po na sa pagsangyaw sa mga misyonaryo o mga misyonarya, dala ang matang sa mga pagpanambal nga gibuhat nila. Sa dihang nangaayo sila, nangakabig sila sa PBCM. Mao nang giingon, namo, ang panahon ni Kristo o ang panahon sa Espiritu Santo doon ay kasaysayan nga manumbalik. Gitukod na ay mga tinunaan si Kristo, gisugo niya. Na ay pagbuhat nilang pag-ayog balatian. Bisan pang atong Jesucristo nangunay. Ha? Sama sa ugangan ni Pedro, iyang gitambalan. Nasa nakasulat sa Mateo Kapitulo 8, 14, 15. Mao gyapon na nga sa panahon sa dapit sa PBCN. Doon na gyapoy gibuhat mo nang giingon ang mga maayong buhat nga gibuhat ni Master sa pagtulon ang PBC pagtukod ang tumong pagwali ug naapod ang tumong sa pagpanambal. Pero wala lilia sa uban sama ni Mitchell Bendilio. Ang ila pagsumpak lamang. Mauna. Pero para ka nato mao nang giingon ang atong Ginoong Hesukristo nag-ila ta dili sa tawhanong pag-ila kundi sa Dios nga pag-ila. Pero unsay giingon ani sa among kaatbang nga si Mitchell Bendilio ay dili siya mo to na raw paminawan ta. Nao? Ako, ito mag-iuhin niyo. Senior na Espiritu Santong anak ni Krisin sa Dagok o ni Abilino. Mga iksoon. Mo na dia. Unya unsa pa? Kami kuno nagtudlo mi og ang among pagwali. Unya nakaako pa siya. Unsay iyang gisulti? Niya paminawon ta. Unsay gisulti niya? Na paminawon na to. O unsay iyang gisulti para kanamo nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ang pagtulon ang PBCM daw, kami nagwali mi ang tumong ang iyang gisulti dili kay ang PBCM lang iyang giatake na unsay gisulti niya atong paminawan ang iyang gisulti last na lang kini kay wala na tay oras atong paminawan ang iyang gisulti niya atong paminawan na ang iyang gisulti ug unsa ang iyang gisulti sa mga pagwali nato. Mga kaigalan, mga kaigsunan, atong tema sa nihanging Domingo, hisgot nga, kining magwawali nga nagtudlo nga di na lapason, di na tumanon ang napulong kasugod, mga gamunay ka mga contributors na mga kaigsunan nga sa pagdagsang sa kriminal. Nga naman, atong yung pangatunan. Bisag diha lang ta kutob. Ang wala magtudlo sa adlaw iba pahulay, wala magtuo.
O bantayan ang adlaw pahulay mga contributors na pagdagsang sa krimen. O di gikarga niya ang PBCM. Luyon ni ang tanan munang among gipadayag unsay tumong ni Master kanung gitukod ang PBCM para sa kayuhan. Ha? Mao gyapon ang atong Ginoong Kristo. Pagtungha niya sa kalibutan, nagpakita sa mayong binuhatan. Nagtudlo sa iyang mga tinun-an. Giun sa pagkabig ni Kristo ang iyang mga tinun-an. Gipakitaan og maayo mga nakasulat sa Biblia tagna nga gituman ni Kristo, gipakita ang mga maayong binuhatan milagro og bisan pa ang mga apostoles gisugo ni aron ang tao makabig didto sa atong Ginoong Kristo mao gyapon sa side sa PBCM. Busa mo na among giingon, Ecclesiastes 1:9 ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Busa, kung dunay magsusupak sa panahong Kristo, ninipod sa dapit sa Espiritu Santo doon na po yung magsusupak, mauni si Mitchell Bendilio. Sa sunod Domingo, ato nang ipabati ang grabing atake ni Mitchell Bendilio tali kanato og diha po nato ipasukan. Dili pa ta mohimos pagtubag nga atong kaugalingon kundi siya ra mismo mo panghimatod sa iyang kaugalingon, siya ra po'y tubag-tubag, siya ra po'y sulti, siya ra po'y supak-supak. Atangi karong Domingo sunod kay among ipabati sa ere. Wala naman kami oras. Sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo, Divine Master Tomas Dionis Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini sabi niyo son Evangelista Brother Hernaldo Pipe. Dito sab si Brother Romira Makamus. Kiniusap si Brother Jisrael Macarayo kami wingon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ngayong gabi kanatong tanan.